Atong na disgutan sa miagi natong pambitay nga ang pagtuo naglanggob sa hunahuna, pagbati o binuhatan. O nga kitang mga Pilipino labi na gyud sa atong kasing-kasing, no? Aduna tay suod kaayo nga pakiglambigit sa inahan sa Dios, ang mahal nga Birhen Maria. Nga gitawag kitang mga Pilipinon nga Amante Pueblo de Maria, ang lungsod nga nahigugma ni Maria. Karon atong tan-awon kung mauna ang atong pagtan-aw sa inahan sa Dios. Karon kita mga Pilipino unsa may atong pagtan-aw sa iyang anak nga si Hesukristo. Alang kanato nga mga Pilipino, si Jesus mao ang tinubdan sa kahiusahan sa gugma. Nga kita magkatapok kita sa itong pagtuo na punting ni Hesukristo. Kita din sa Sugbo, sayod ta. Ang Senyor Santo Niño, ang batang Jesus. O gani, sa tibuok na ni kalibutan karon mga Pilipino, nga doon na tayo espesyal nga debosyon nga pagsimba sa batang Jesus. O gani sa Manila, ang ila pong pagdawat ni Jesus dito nga magkahiusang minilyon ka mga tao, mao ang Jesus nga Nazareno. So, ingon niya na, no? Munang mahinumdum tingalita, no? Ang unang linya sa tuang gosos sa Senyor Santo Niño, bato, balani sa gugma. Gugma. Nga kini tungod sa iyang kaanindot, kamaayo, kamatinlud-ano, ang tanang tao magkatapok yun ni Jesus. Unya, sa giniingon ko na sa unahan, kita mga Pilipino sayo ni ini kay doon naman tayo mga mithi, nga naa kulturanhong mga mithi, nga maoy makapatukmod ka nato sa pagdawat nga hiniusa. Sa giniingon ko na sa una, kining maayo na itong kabubuton, kining pag-abi-abi na ito, o kining pakikisama ba? No? Makiingon-ingon. Nga, dali na kayo ta. No? Nga, imbis magpalayo, dali na kayo kitang mutapok. Dali na kitang magkatipon. Tanawa na, manimba pananglitan, no? Bisag wata kaila, sa manimba lang, no? Sa wata kaila, inigsulot to simbahan, kaila na itong tanan. Ato na, kay muadto ka sa laing dapit, tunay manimba pero iyahay, hilom, lingkod. Pero din murag kaila na ito, mumita na inig-ingog. Ipakita na ito atong pag-inig sa unay, musaba ang simbahan kay pila lang sa uban ng murag kabayo, no? Magyango-yango ra. Pero naagi na, no? Naghiusa man ta, nagkahigalaay man ta, na nagkahigugmaay man ta. Bisan tuod usahay inigawas, padayon bungol, no? Maglingkod ta, tapad. Mag-awi ta og dungan. Kay si Jesus tinubdan man sa kahiusa. Si Jesus usab tinubdan sa kalinaw ug kalipay natong mga Pilipino. Dili ta dato nga nasod. Naagyapon ang mga kabalaka, daghang mga kalisod, daghang mga kalisdanan, daghan gani kayo mga kalamidad nga mahitabo na to, kada tuig na balik-balikan ta. Pero in general, uni na kaanindot sa pagtuo natong mga Pilipino, nga lawong gihapon ang atong kaamguhan sa Dios nga nag-uban ka nato. Nga nagpabilin gihapon nga suod ang atong pakirelasyon ni Hesukristo.
nahinumdong tingali mo sa dako kayong bagyo, ang Yolanda. Kadaghang mga imahin nga tumakitan, mga bata, nagkatawa lang yapon. Nagduwa pag basketball. Sa'yo pasabuti na. Mingon tingalitang, kita mga Pilipino, di ta mo dawat, likay ta. Pero kung natong pamalandungan, ingon ta niya na, tungod kay lahom kayo ang atong relasyon ni Jesus. Lahom nga sa ingon niya na, nataliwala sa kalisod o kalisdanan, siya nagauban ka nato, siya gihapon ang tuburan sa atong kalipay. Ug alang ka nato mga Pilipino, si Kristo usab, si Jesus, maog yun ang misyonero. Ngano nakaingon ko niini tungod kay si Jesus gipadala sa amahan aron pagsangyaw sa mayong balita. Gitukod niya ang simbahan aron pagpadayon sa pagsangyaw sa mayong balita. Ug karon kitang mga Pilipino, kita mo'y nagpadayon niini sa lain-laing pamaagi ngadto sa tibuok kalibutan sa pagsangyaw sa gingharian sa Dios, sa pagsangyaw sa mayong balita. Pinaagi sa minilyon nga mga Pilipino nga tuwa karon sa gawas, namuyo ng trabaho. Pinaagi silang pagtuo, pinaagi silang pagtapok, simba, kung asang mga kapilya nga tuwa dito, pinaagi silang mga piyesta. Daghan kaayong mga tao nga dili Pilipino, apan nakaila, naduol, o gani, nahimong mga Kristiyanos matuon, nakaila ni Kristo, tungod sa mga daghang Pilipino nga mihimo sa ilang misyon, dili pagwali, wise will do, dili nagtrabaho sa simbahan, apan pinagi silang pagpuyo, tungod kay suod sila, nakaila sila ni Jesus. Gihimo nila kini dili lang para sa ilang kaugalingon nga relasyon, pagtubo, silang pagtuo, kundi gipaambit nila kini ngadto sa uban. Manalangin unta ang Dios kanatong mga ginasahan sa gasa sa pagtuo aron ipaambit sa uban. Magsadya sa Ginoo ang siya ang kamanakawan. Magsimba aron malipayon. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Gisaulog nato ang solemnidad sa Holy Trinity. Sa usa ka Dios, tulo ka personas, mao ni ang sentro sa atong pagtuo ug doktrina sa simbahang Katoliko nga wa kaayo ni dawata sa ubang mga Kristiyanos. Unya, nakighiusa kita karon sa tibuok kalibutan sa pag-ampo nga mahunong na unta kining pandemic aron mahimo na gyung normal ang atong pagsimba. Pero magpasalamat ta sa Ginoo tungod niining ato karong pagsimba nga gialaw na ta nga maka-open na ang simbahan nga niya na ta daghan-daghan. O ato lang yung tumanon ang mga limitations nga gihatag sa atong gobyerno o sa atong mga kaobispuhan. Labi na gyud ang atong social distancing, ang atong pagtaod sa atong mask,
ang pag-observe sa edad nga kadtong mga 60 pataas o kadtong mga 20 paubos ato lang gid usang did-an sa pag-apil sa aton kasaulugan. Sagdi lang hapit na ni imong normal uban sa panabang sa Dios. Busa karon atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa uban sa tanan nga mga pamisa nga atong gidawat karon. Atong hinumduman o kinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaloy kami. Ginoo kaloy kami. Kaloy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Dios nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran o sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad o pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa Exodo. Busa nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato sama sa unang duha ka papan ug sayo pagkasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Sinai ug gidala niya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises ug gilitok niya ang iyang ngalan ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises ug miingon, ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluy-on. Dili ako daling masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, kung tinuod gayud nga nahimot ka kanako, hangyoon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanamo. Tiga kayo kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan ug dawata kami ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw
ikaw o Ginoo, Dios sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon o bayawon labaw sa tanan sa kahangturan, ug daygon ang imong balaan ug mahimaya o ngalan. Angay daygon o bayawon labaw sa tanang katuigan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo sa imong balaang himaya. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono sa imong gingharian. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman gikan sa imong trono diha sa mga kirubin. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan. Angay ikaw daygon ug bayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo o pagmakigda iton. Maguban unta kaninyo ang Dios sa gugma o kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Maguban unta kaninyo tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios o ang pakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 alleluia. Sa kanunay pagdayon ang hari o Diyos, Amahan ug Anak ug Espiritu. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na.
kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, kining Holy Trinity, kining nga maong doktrina nga nag-ingon usa ka Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, gisaway ni sa daghan kayong mga sikta. Sikta ba? Labi na sa mga protestante, gisaway kita ni. So, dili na lang ta makiglalis nila. Nya dili na lang sa dinato siya paningkamutan nga makasabot ta nganong usa ka Dios, tulo man ka personas. Ang ato na lang ibutang sa itong una-una nga ang Dios makahimo sa tanang butang nga dili mahimo sa tao. Ikaduha, ang Dios gamhanan kaayo ug di nato matugkad ang iyang pamaagi. Di nato gyud matugkad ba? Una, din alang tamo lalis. Pero unsa may atong gibasihan? Wa ta mo base og rason. Unsa may atong gibasihan? Gibase nato sa revelation, sa gipadayag. Giunsa man pagpadayag? Sa unang pagbasa, si Moises nakakita sa Ginoo. Nya niingon ang Ginoo dito sa 10 Commandments, ang Ginoo usara. Niingon ang Ginoo, di ba? Sa kanang kwan, I am one. Muna si Moises ang nagsugod pagtudlo nga usaray Ginoo. Muna ang mga Hudiyo, ang mga Israelita, sa tanang mga tao, mga nasod sa ilang panahon, sila ra ang nagtuo og usa ka Dios. Gitawag sila monotheistic religion. Kana bang usaray Ginoo ba? Kay ang mga kuangod, ang mga ubang mga nasod sama sa mga katong mga pagano, gitawag lang mga pagano, polytheistic sila. Daghan ba? Polygamos. Dili monogamos. Daghan sila Ginoo. Na sila Ginoo nga adlaw, buwan, mga tubig, mga bato, mga sa panadiha, mga kahoy. Na sila Ginoo sa yuta, Ginoo sa hangin, Ginoo sa pagpananom, Ginoo sa balay, Ginoo sa kabit, Ginoo sa sugal, Ginoo sa tari, Ginoo sa panadiya. Basta pertin lang daghan na Ginoo. Amo to ni abot dayon ang Ginoo ni pakita siya nga usara siya. Karon si Jesus sa atong ebanghelyo ni abot siya. Pag-abot niya niingon siya gihigugma pag-ayo sa Dios, o usa ka Dios, ang kalibutan. Tungod niini iyang saan to? Akong gibasa ganiya ba? Iyang gihatag ang iyang bugtong anak. Nya anak bas Ginoo. Di sa to pag Ginoo sa ni. Si Kristo mo'y gasulti. O di pila naman kabuok ron ang personas Ginoo. Duha na. Gireveal ni Kristo. Ay nalang pagunahuna. Nanganak ditong Ginoo nga usa man siya kabuok. Ay nalang pagunahuna anak. Kay makaya ranas Ginoo. Bigatin by God. Kinsaman si Kristo. Pagsaka ni Kristo sa langit, niingon sad siya, ipadala nako ninyo ang Espiritu Santo. Muna akong gisaulog nato last Sunday. Ang Espiritu Santo usara. Usara siya nga ri kanamo. Ang tanan nga iyang isulti, mausad ang tanan nga ni anako, ug ang tanan nga ni anako gikan sad na sa amahan. So silang tulo nahimong usa. Pero tulo sila kabuok. Bahala na mo diya. Nakaroon ari na lang ta sa application. Magbuote mo na ako, di ko ka-explain. Na mo ko na-explain nila ba? Kana bang himo-himo lang ko kaning, pero dili gini siya kayo theological lang. Praning kandila ba? Kandila. Kita mo sa kandila? Kani? Di ba nasa siga? Nasa pabilo? Nga nasa wax? Kung si tawagan na nilang tulo. Pero ang siga, dili mo ang pabilo. Ang pabilo, dili mo ang wax. O di tulo ka buok, usa ka kandila. Istorya ni. Sige, parihan na inyong kwarta. Ano ang kwarta ba? Coin. O bisag papel.
O ang atubangan. Unsay nakabutang? Naong. Igari ni Musloyo. Na-drawing niya ang kilid. Hait. So naay naong, di asay loyo, niya na asay kilid. Pila ka buok? Tulo. Niya, pila ka buok kwarta? Patay naman. Kani dili kay ni siya haon, pero ato lang ni anaon pag istorya agad. Plus inyong pamilya. Kani si sister, kuan man eh. Limot naman ko Raquel. Iyang bana si Urad Loloy, atong lim minister o sa Finance Council. Nya ni sila anak. Karon sa ilang pamilya ni gitawag na Raquel Loloy Raquel family na ay Loloy na ay Raquel na ay anak. Pila sila kabuk? Tulo. Pila man kabuk pamilya nila? Ano siya? Ay sus, di na lang na natutugad-tug karon. Karon ari na ta sa kwan, ari na ta sa implication. Unsa may implication sa Holy Trinity? Nga united community. United community. Nagkahiusa nga katilingban. Kana mo importante kayo. Unya ang mensahe des Ginoo nga kita dinhi bisag daghan kayo ta, kinahanglan ta magkahiusa. Maghiusa ta. Di ta mag-away. Unya kung nagkahiusa gani ang inyong kinabuhi ug ang inyong pamilya nagkahiusa, gitawag na siya og Diyos nun nga katilingban. Diyos nun nga kinabuhi. Di kumusta maron yung kinabuhi? Diyos nun yawanon. O wa mo mag-away-away sa inyong pamilya. Mag-away na gani mo, maglalis na gani mo, labi na gyud di na mo magtingganay, kusmod na kay mong mga naong, pasabot ang na yawanon na ng inyong pamilya, kay ang Diyos nun nga katilingban nagkahiusa. Ang kandila nagkahiusa ug buhagon taning wax pabilo wa na nay siga. Kuwaon na to ang amahan, kuwaon na to ang anak, wa nay Espiritu Santo. Saan? Kuha? Kuhaan ang inyong o, kuhaan ang inyong lawas, kuhaan ang inyong tiil, wa nay siyano. Na siya. Lawas, tiil, kuhaan ang tulo, bisag hailan na kuhaon, patay siya no. Nagkahiusa ron ang bana o ang asawa. Kamu mga bana, hain man mo nahiusa, tuwa sa inyong silingan o sa inyong asawa. Sa di pa mo makighiusa sa silingan, siguro nga nakighiusa kas imong bana. Kamu mga asawa, kamu sa mga bana, siguro sa na nahiusa mo sa inyong asawa, una mo makighiusa sa silingan. Importante kayo na. Ang pare sad makighiusa sa madre, una pa sa sekretary. O di inana kay ngano? Aron duol sa Ginoo. Kamu sa mga ginikanan, labi na gid mo mga maestra. Maestra ha? Kasi gira ba mo handol og mga bata, siguro ang nahiusa mo sa inyong mga anak, aron nahiusa pud mo sa inyong estudyante. Kuha ninyo? Ang mga politicians pod, kinahanglan nahiusa sa ilang mga drivers o sa ilang mga workers, una makighiusa sa mga tao. Kinahanglan sa mga politicians, wa say kabit, aron di sad sila mga bit panahon sa eleksyon. Naamo say mga bit, kana bang mga balimbing? Kana bang ang gisulti lahi, ang gibuhat lahi, mo man ang bana nga nangabit, magsige giingon sa asawa, I love you very much, ikaw ra gyud, ana ikaw ra gyud, nya tuwa dito gi ismiringoy. Mao sa na siya, ni ako kaninyo kay mo alagad, ana mag-alagad ko kaninyong tanan o ginyo kong pilion ako mong alagaran nya di ada ito'y bulsa nga para sa korupsyon. Ay lang mo kabalaka mga politicians kay pariharata. Ang kulikta hain pa dong depende na totoo kilaming gamisan. Mailhan nga ninyo, huwag ni record nga isulti ninyo pilay na kolekta kana diyan na sa akong bulsa. Kaya huwag may mag-accounting sa akong bulsa. Naaga ni accounting, kana kigiyosa na.
Nga, kung wa gani mahitabo din sa atong simbahan na giayo ang mga gubaon, aka na, gibulsa na. Pero ayohon ganing gubaon, aka na, wa na gibulsa. Nga, kay niya man tay construction, bayran na ni. So, ora, mga igsoon, mao na siya, ha? Naghiusa nga katilingban ang Holy Trinity. Nakaroon ng saon man nato pag-promote o kahiusa ng inahanglan tag COVID-19. Karon kuno ang COVID ba, kaning COVID daghan kayong nagsigig post ba, malingaw di ako magtanaw. Ang COVID-19 nakapahiusa gyud, nagpromote og kahiusa. Imagine tibuok kalibutan, lain-laing dugo, lain-lain nga nasod, lain-laing pinulungan, nagkahiusa kita ng pagsulob og mask, social distancing, o niya manghuga sa kamot o stay at home. Kaning upat, nagkahiusa kita ni, wap ana mahitabo sa tibuok kalibutan nga ang tanang tao nagkahiusa sa usa ka buluhaton. Stay at home, social distancing, wear mask, o panghugas kamot. Unsa din is COVID, mo ni siya ang Holy Trinity. Dili, mo ni siya ang naghatag nato og reminder nga kitang tanan lumalabay, nga kitang tanan mga matay. Amo na siya. Mulabay ta aning kalibutana. Nya kay moagi mo ta aning kalibutana, kinahanglan mag-practice tagbiya nining kalibutana. So unsaon nato paghiusa sa atong katilingban? Sundo nato ang Holy Trinity. Unsa man ito pagsunod? Ilho nato ang ilang basic functions. Nya mao sa may atong buhaton. Unsa may basic functions sa Holy Trinity? Lain-lain ni silang functions. Ang Amahan magbubuhat. Ang Anak manunubos. Ang Espiritu Santo ang magbalaan. Ha? Sa in English, the Father is the Creator, the Son is the Savior, the Holy Spirit is the Sanctifier, ang tigbalaan. Okay, sundon lang ni nato. Unya kay Holy Trinity, pagbunyag nato, nisuod man nato, sama nga si Maria, gisudlan sa Espiritu Santo, si San Vicente Ferrer, gisudlan sa Espiritu Santo, makafunction na taron as Creator, pero gitawag na tag Co-Creator, Co-Savior, o Co-Sanctifier. Kauban sa pagbuhat, kauban sa pagluwas, kauban sa pagbalaan. Nakaron, unsa may gihimo sa unsa man nato pagpakighiusa sa Amahan? Ampingi ang creation of God. Creation of God, the whole creation. Kay gimahal na sa Amahan, gihigugma na sa Amahan. Labi na gyud ang tao. For God so loved the world. Wa man siya maingon tungod kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang tao. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. So gikas kinagamyan ngadtos kinadak-ang gihimos Ginoo atong higugmaon. Dito bita sa akong kwarto, sigihan kong paak sa lamok. Sigpaak ang lamok. Akong giistoryahan ang lamok. Naku, pwede ba mamiya mo dire? Kaya di ko katuog. Nga di ko gustong mupatay ninyo. Pamiya mo, akong giablihan ang bintana. So, didaghan man noon. Naku, ako isa. Basta ako, di man ko katuog. Nga, magsipuno naman nung ko ikaw, gamitan, tagyan mo baygon. Sige, tagaan ta mo one day. Basta mo biya mo. Wag man gin mo biya. Naku, akin inyo, baygon. Amot sakto ko akong gibuhat bago kibaw bati sa tingal ito. Pero unsaon man para mahimot ang co-creator, higugmaa ang kinabuhi, love life. Mo nang mudili kita sa simbahan anang artificial contraceptives, mudili kita anang abortion, mudili kita anang extrajudicial killings, euthanasia, kanang ligation, kanang kondom, kanang uban pa, kay mga anti-life man na sila. Anti-life. Kana sang mga bisyo, wag kita magtugot sa simbahan anang sigarilyo, kanang inom,
wa ta magtugot ana, kanang sugal wa ta magtugot ana dinhi sa simbahan kay pulos gina mga anti-life. Di mong to, mahal mo diya. Nakaroon, higugma mo sa kinabuhi. Wa mo magamit og pills. Wa mo magpalaygit. Bahala mo diha. Sunod, ang anak, unsaon man nato pagkahiusa sa anak, Savior man siya, love sinners. Matupad ni Kristo, mianhi ko para sa mga makasasala, aron sila luwason. So kung na kayo nakitaan diyang adik, higugmaa dayon kay sinner na. Higugmaa ba? Kanang mga kawatan, higugmaa. Kanang mga tikasan, higugmaa. Kanang gasigig palaygit, higugmaa. May na, kadi na mga na. Kanang na ang mga nagprostitute, higugmaa. Kanang nagkabit-kabit, higugmaa. Kanang mga kawatan, mga kurap, higugmaa. Labi na ginang mga libakirog, libakira, higugmaa. Kanang gasigig daot nimo, higugmaa. Kanang nangural sa inyong agianan, nga di na mo kaagi, higugmaa. Kanang nangilog sa imong yuta, higugmaa. Kanang nangilog sa imong bana, higugmaa. Kanang nangilog sa imong uyab, patya, higugmaa. Tanang mga makasasala, higugmaa, kay maunay atong way of uniting to the Savior, the second person of God. Agree, disagree. Gyapon. Karon, unsaon man pagbalaan? Unsaon pagbalaan? Gamita ang gifts of the Holy Spirit. Gifts and fruits. Usa na gid ana kana yung pag-ampo. Nga ang atong way sa paggamit ani sa pag-ampo, atong gamiton ang pag-ampo every day. Formal o personal na prayer, kanang rosaryo, kanang pakigistoryas, ginuampo mo na. Nga ikaduha dayon ang pagbuhat sa works of mercy. Kanang atong pila na kabuk? 14 works of mercy. O gato lang ang buhaton. Hurot-hurot na natong practice ang gusto sa Espiritu Santo. Mabalaan kita na. Nganong si San Vicente Ferrer balaan man, si Mother Teresa balaan, San Roque balaan, kay naghimo sila sa prayer and works of mercy. Prayer and works of mercy. Sige, ato rong summarizon ha. Unsa to'y function sa amahan? Kusga? Creator. Unsaon na to pagpakig-relate niya? Higugmaon ang kinabuhi. Unsa to'y function sa anak? Savior, manluluwas. Unsaon na to pagpakig-relasyon niya? Higugmaon ang makasasala. Unsa to'y function sa Holy Spirit? Sanctifier. Unsaon na to pagpakig-relasyon niya? Magampo o magbuhat sa buhat sa kaluoy, works of mercy. 14 na kabuok. I-search lang sa internet. Sige, manindog na ta mga buutan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Santissima Trinidad sa gugma maoy nagmugna sa tanang mga butang. Puno kita sa katingala o kahibulong tungod sa mga talagsaong butang nagihimo sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Busa uban ang mapasalamaton ug mapaubsanon na kasing-kasing muingon kita, among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Among mahigugmaong Diyos, pamatia kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco, sa atong Obispo si Jose,
ug sa tanang kaobispuhan, nga mopadayon silang mangulo kanato diha sa pagsimba sa matuod nga Dios. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa kanasuran nga naungkag tungod sa pagdumot ug sa kahadlok, nga ang espiritu sa kamatuoran magdala kanila ngadto sa kaangayan ug kahusay. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang kanila nga nagantos sa balatian sa hunahuna, sa lawas ug sa kalag, nga makakat-on sila sa pagpailog, sa paglahutay ug sa paglaom. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang kanato dinhi niining matuhong katilingban, nga magpuyo kita diha sa kahiusahan sa gugma sa Santissima Trinidad. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga unta hatagan sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Alang sa atong mihalin nga mga kaigsuonan, ilabi na ang mga gipamisahan karon, nga moambit na sila sa walay katapusang himaya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Among mahigugmaong Dios, pamatia kami. Amahan, pamatia ang among mga pagampo, nagihalad namo alang sa tanang kabuhatan, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa ngalan sa imong anak, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa petisyon gikan sa imong mga kapatid. Alang sa pagkain ug paghinaya sa iyang alam, alang sa susustanan sa tigubuyan sa among simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan kining mga halad sa among pag-alagad o pinaagi niini himua kami nga tunhay gayod nagasa alang kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Panasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, kay ikaw uban sa imong anak og sa Espiritu Santo maoy usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona kundi sa Trinidad, sa usa ka kinaiya. Kay ang gituhuan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipadayag nimo, mausab ang gituhuan namo mahitungod sa imong anak ug sa way kalainan mahitungod sa Espiritu Santo, aron sa pagpahayag namo sa matuod nga way kinutubang pagkadios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang usa ka sa ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel o mga arkanghel, ingon man sa mga kirubin o mga serapin, nga sa way hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kalikasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo,
usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik manhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among giampo karon ining misa ug kadtong mga nabiktima sa COVID-19 ug ang mga kalag nga wa nay nag-inumdom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa ato langit ng Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Hesukristo. Amahan namo ana ka sa langit, paglayko ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili kami tugyan sa pagsulay, hinunoan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahong ug ang himaya, hangtod hangtod sa sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, at tagi kami sa kalinaw. mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako ang magkalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo. Espirituhanong pagkalawat alang niadto na sa online nga misa. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon na paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. pag-ampo kita, makaayo unta namo sa lawas o kalag, Ginoong Dios namo, ang pagdawat ni ining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasio Imperata ng Duhod. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyoko kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamahanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyoko usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Ang atong pamalandungan karon ang paghiusa nato diha ni Kristo. Tukma pod ni sa atong mensahe karon sa atong misa nga ang mensahe sa Holy Trinity mao ang nagkahiusa nga katilingban. So usas mga espesyal nga gasang gihatag sa Ginoo nato karon mao ang divine unity. Kung ang inyong pamilya ron gubot, gamitan ng divine unity. Unsaon man atong sundon ang function sa amahan, isip creator, ang anak, savior, o ang Espiritu Santo,
sanctifier. Kung inyo nang ugaton ng buhaton, magkahiusa dayon ta malinawon o malipayon. Pipila ka mga announcements. Ang una, atong inumduman nga ang schedule nato diri sa simbahan nagpadayon nga alas 6 sa buntag o alas 6 sa gabi ang misa dinhi sa simbahan, Lunes ngadto Biyernes. Lunes ngadto Biyernes alas 6 sa buntag o alas 6:30 sa gabi. Ang Sabado alas 6 sa buntag unya Sunday Mass alas 6 sa gabi. Ang Domingo nagpamiling sama sa gihapon alas 7, alas 9, alas 11 buntag, alas 3, alas 5 sa hapon English Masses o alas 7 sa gabi Cebuano Mass. Ang Sabado alas 6 sa gabi English Mass po na siya. Kinsa may patambungon sa misa, agad-agad lang ta sa atong gobyerno sa pagkakaron ang ila pang gipatambong mao ang dili pa senior o gikan sa 21 ngadto 59. Ang atong kaning simbahan karon nakita ninyo daghan kay nig damba pasabot na atay gitrabaho. Giilisan ang atong atop, ang atong kisami, ang atong wiring, niya sunod kining atong tiles, sunod ang ato diring mga grills, kasagaran ana kana mga glasses diha, ilisan na ni sila og stained glasses. Pero ang gaunahan ni mao gyud ang atop, ceiling, wiring, lighting, atong suga o ang atong tiles kay ambot nga nung gisuwayan kita ani nga dali man kay silang ni reklamo no kining atong mga gamit. Nga karon naay ni trabaho ani dako kay ni natong grasya nga naay ni trabaho bisag wa pa ta kabayad. Nahuman na ang atop, hapit na mahuman ang kisami, ang wiring, human-human na pod. Ang tiles nilang buhatonon o gato ato extension dito, himuunong opisina. Ni trabaho sila nga wa pa kabayad. Pero di ta mo utangan, dili ni nato itankyo. Bayron no ni siya. So magampo ta nga daghan pa unta ang muhatag nato donations para ani nato mga projects labi na gyud sa mga immediate. Ang atong palitonong suga boldool sa ni 100,000 ang magasto ani na naman tay gi quotation karon na gi sabutan na mo ni rong hapon sa atong pastoral ug sa finance councils officers and members. Mag-meeting mi karong alas 4 sa hapon to finalize nga to sang tiles niya nasa ni sa quotation. Murag gamay ra pud ani tingali ang 300,000 gikan didto padongat to sa atong tiles no. Unya sa uban pa nato mga fixtures din so murag akong tan-aw murag kinirong atong agio atong immediate nga kinahanglanon na agid sa 4 to 5 million. Na imuhatag nato 6 million mahuman na dayon o gwagan atong sige hatag-hatag makapalangit ba yan kada nato hatag no, makapalangit gina siya. So kaning nagtrabaho din padong na ni sila sa langit. Kitang nanimba, purgatorio pa. Og mo donate, langit dayon. Ana siya. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulog, dawatang panalangin sa Dios. Ginoo kaluy ang imong katawhan, itugot kanamo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganha sa kinabuhi nga way katapusan nga imong giandam alang kanamo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Ari lang taagi tanan sa exit Wanay mo balik sa entrance. Daghang salamat sa inyong pag-cooperate.